Hi guys, in the vlogs ni abot na me. So di naman maguyod akong bag. So sumami na sad. Garasa na sad siya sa akong ni siya na siya nag-arasa sa akong bag. Maglakaw na lang ta. Padung ditulog sa itong balay. So, traping mama ay nagdapag bata, nagdapag sa akong bag, nagdapag tayong, naglagbag, porting bugata. So, tik-off pa na, di na masabod naman na sa kahoy. Ako agan yung gitik-off naman ako. Oh, ako tik-off. Abot na mi guys. Abot na mi. Hey, abot na mi mo abot sa amuang balay. Wala na. Init tayo. Langga ulay payong, masabod kung payong. Pero nga po na oy. Naglantaw sa imuhaan ang video nun. Nagbalitok-balitok, nalipong. Mura sa nakainom, magtanduay, nalipong. Mag-inom na day judan eh. Oo, lawa pa sa nakainom, magtanduay. Kaya nalipong man sa lantaw sa imuhang kuhan. Kaya nagbalitok-balitok. Ang saan ka nito? Iri? Saan dyan sa luda? Singot na ko guys. Layo man amo Wasa layo pa to ilang ati Joy Joy. Sige. Mo man ah? Oo. Layo pa to ilang ati Joy Joy. Umday naglag akong balay. Silangga.